Hi guys, masong adlaw nitong tanan. Laing adlaw na pud sa pangpanginabuhi. Salamat sa Ginoo kay taga ato magkabaskag sa panglawas. Gabi na busy mi kay daghay ko as lumoy customer. Di ka ringkod. Dagaban ko dani sige hilabot. Nga abay tingali way gibuhat ko dari nga naaman. Lisod pud og tanang buhat na laman video. Nalimul kay bawa man na siya sa isang mga sugo na ho. Lisod pud og bagubas ko tulugan sa manok. Hapag kong apel og video. Kay ina mo siya nga araw ko nung dugangan agang vlog agang pabuhatan ko no dari. I-apel sa video. Na mura. Wa na midanay privacy og i-apel lagi tanan. Sugo pa ko nga dyan, kubatangan ko ng wallpaper na amang bengbeng. Huwat-huwat sa laman diha. Kay, di na nabutang nga wallpaper, ang maraming iparinubit. Mura makagmao, nga magdiktar. Kay ba ko, basher gadyo kang nako. Kaya kakita ko sa imong account, ang itaraw gabi bago pang hinimo. Maghimo lang mo sa account para makapangilabot. Maso pa imong atimanan ng imong kawaling, aso nang inabuhi sa lang tao. Kung di ka ganahan, patagtanaw, nga naman comment kung sa kagangana. Isa man ka, manager ka, wa may dari manager, wa may amo, manong aso og diktar-diktar. O di na maliktar ang imong simod. Nagsarap sa kumang saba. Subagay ta. Subagay ta. Ikan yung simod ron. Wa may to karang nay. Gadalas alam ka beriluoy. Nihawaan na sa diyang trabaho. Gilantan. Sakit ang diyang kalawasan. Hindi. Ang mga mutahan ko ng sakit. Kaya mga bukag-bukag ba sakit. Diyan ay ko as diyang lawas na puwa-puwa. Di ka man sa diyang antepulo. Dagila ko nung gipayan dito. Grabe naghanag lamok. Sige, likog sinamok. Magpa-check-up na laman lagi ni. Anas private na doktor kaya arong kuan siya. Marsitaan og tambaw ba? Wala na mo kaon gabi iwa pud nani hapon. Nagkaon ra og karang naisaging. Kaya pait kuno agad ang baba. Nangyari si Zaghapon alas 2. Gibok nila mo og joyride. Gawal-habal ra sila gikan dito sa Antipolo, padung dari. Rato lang pagpamasahe kay kuan ra 300. Kaludyangan lagi kay na akong sila ng malisay dari. Liog. Tigilantan. Ang haplas pa sa gabi Ang kahit ng kuog karang na kasi. Ang haplas sa isang kabutgan nga sakit puno isang kabutgan. Klaro raman dyan na og laboratory. Kay kasi taas og uric acid, cholesterol hal ni baron ang ana bay bation lang taas og uric acid na nakit magkabutkan. Unsa? Magpa-check up ko ini ka Martes. Atos Philippine Heart Center unsa? Bawo pwede ba sa datos ang doktor nga cardio? Kasing-kasing man to. Bawo lagi og karang nay pwede ba sa ang doktor nga cardio man to. Pero internal medicine, cardiologist na pod. Basi pwede. Pero mahal man ang bayad sa check up dito. Kay 1,000. Unjaw na pay laboratory, mahal pod. Ako kay naman ko laboratory ini ka Martes. Mo nang musadyo mi, mukadlawon mi. Nang pa laboratory una sa amo check up. Pasalantan lagi pa itag baba. Bisang hinangat diha ra kong slumis. Mo nang nagiutog ko. Kay diha at slumis sige kung sino mo kung magpa-check up na laman lagi. Kanang taglida sa among giabangan nga litsunan. One, doktora. Unja na si Zay Clinic dararapod sa Pasig. Pwede dito magpa-check up. Pero kung lagi private, mga mahal tayo ipagbayad dito magpa-check up. Ipalitan nila mo luguan, mangga, isa lang magabuo, kay uban ko ng mangga, hilaw pa. Datarang nedalandan, orange, saging, apple, dirapi, mangga nga, hilaw. Rambutan.
Dulu manikan ka mawaag pa sa baba ba. Pag mo mata, nangitim lagi na. Ay bag. Nga di mo admit. Kana dito ko Kaya mo kaya tunggo, kita mo. Admit ka dito. nangara ito mo. Ito apa dyan nagpa-out? Oh, nagpapupit. Mapalit sa ako og kalamansi. Kalamunding. Meron ba kayong kalamansi? Yung maliit na buongon ba? Lagi mo ta, marego. Kalamansi, kasuko. Sa santol. Para kalami, kay bangko. Balik ko po lang. I-station mo lang yan, oh. Ate, may kalamansi ka? Bali, 50 lang. 50 pesos. Bangkok, ang sarap. Balikan ko lang. Sibuyas, 95 only. 59 big. Makaguo kay si Along Gabriel kay sa gupirahan. Ug hilangat gali nga sige balik-balik, itahay na niyong tambaw karon. Daw balik na pud, dili ka sunod adlaw balik gihapon sige man tambaw. Kan ako nung ingana, kinahanglan jud iadto na sa doktor. Hindi si Along Gabriel, na ako na siya problema silang meningitis, sa una nasakit na, kuwat yung padayag mo grabe. Basta og mula pas nagalig pila ka adlaw di na magsilbi. Maot ko na sa doktor. Kaya tanawa, ganang buntag yung init. Kuwan si Zagi, hawasan. Dapat maghawas. Wala pod. Balik mo ganat, gaway ganas kaon. Dili kaon, sarap to apple ra. Ugalandan, Ansa may ito og kay matukod unahan. Hinda. Uba na to ini kaman. Asin na nga. Nakaluy adiha. Palit mo yan. Asin tangan. Tangan. Mura de pag sinabaw. Sunta kanang tangnay. Ang tanang sa kung nanay ug hani ituob. So sa pagtuob kay basin dag paninten si dagang daghana. Jaghiranat di na mo balik. Tag-uo lagi, tag-uo. Di day ka mag-uo, og ingana og ako hen tanog sa kasimana. Di day ka mag-uo. Tapos tinuod. Basta kay sa una, katong gamay pa ko, masakit na kudaan. Ug hilantan gali ko sige balik-balik. Ug maabot tag tulo ka adlaw, di gapon ko maulian at tulo kong tatay sa doktor. Dumala mo kalimoy. Nay rason nga nung agiran sige balik-balik. Kay basin og simba ko na infection ni ngana. Mula nat baday kagway ko ag imong lawas. Uso, lana, ron. Adto laman sa kuan, klinik ni doktora. Tagad na ni. Ug matos klinik ni doktora, unsa may ingon katuodan ng mga tricycle dani. Ikaw magpalista didto. Basta ako mag-uod kung may mga masakit. Nga, di haras Lunes at sugod. Diyan ang adlaw ron, Sabado. Simana na may Kalunes. Lunes, Martes, Lunes, Lunes, Berlin na, upat may kadlaw. Sabado na ron, di ba? Magrepak-repak ko og sasawan. Kaya nahurot na ag sasawan. Daghan na malit karong adlaw. Ganiha, de, walo kabuok di palit, dadapi upat, dadapi duha. Pagdinaghan. Mao na ang sasawan nali nahurot. My love, tagasar lang may hatag sa sasawan. Para dugay mahurot ba? Nakahimo na kog sausawan. Nahurot magandang sausawan ganiha 50 ka buok.
Sa karon nakahimo ko og 20. Hana kay sekreto na ng limuli nga ang mga tao ganahan man sa sawsawan. Ug nay mo pa itong ano kay muiman nga pwede dagdagan ng sawsawan kasi masarap kasi. Naas gano'n ni kuan, hurim-hurim. Sana all paldo. Paldo. Last na. Pintenuibe. Antay nudi. Bungkig man. Sakto mo absent tayo ng Lunes ug Martes. My love. Kasi along, check up man. Sayang Ismail. Kita mo ta, labad pa kang u. Wala nang labad ang u. Gapo. Bawahan na nami. Pas mo tingali ko. Ilan tan lagi, kuya wala kang hinalat nga balik-balik. Alam mo nang isang mata dari nang itom. Pwede raman na siya ipa-admit. Kung takon ras ko ini, isa ba rin di mag-uwi nga na magtanaw. Ikaw di ka mag-uwi, kadi man yung magsuong. Hey, boss. Tanawa, kerta na, naghinanat, bisa gipaningat na. Di na ka dara mataranta, hanggang sige balik-balik, kanang buntag, uto, hapon, Macam mak lamang ka. Saya lalap ya kesan semana mana? Isang simana. Kemudian Okay, mga sinat-sinat na karang tinagas. Nakilanat. semana nih lalap.